of the mercy of God can tonight. Now I'm alive to tell the story. As on TV put. Check. His goodness and mercy, the power of the blood. I'm so glad that my freedom is based on what I've done. Check. His goodness and mercy and the power of the blood. Check.
Itaas kong hallelujah. Atubangan sa itong mga kaaway. Itaas kong hallelujah. Mas kusog pas pagduha-duha. Itaas kong hallelujah. Hinagiban ko akong pagkanta. Itaas kong hallelujah. Langit ang mupildis kontra. Umuawit ako, taliwalas pagyan. Magkakusog, matapot ang timog ko. Ikan sa abong, paglaong mo baro. Kamatay ang kilong, bighari ko ang may daon. Itaas kong hallelujah. Atubangan sa kaawan. Among mga pag-ampo, Ginoo. Lugkang kini, O Diyos. We worship you, God. Mas kusog, mas pagduha-duha. Itaas kong hallelujah. Hinagiban ko akong pagkanta. Itaas kong hallelujah. Ug langit ang mupildis kontra. Ug muawit ako, taliwalas bagyo. Ug magkakusog, tumadugog ang tingog ko. Ug gikan sa abong, paglaong mo baro. Kamatay ang kilong, bighari ko ang may daon. Ug muawit ako, taliwalas bagyo. Ug magkakusog ang among hallelujah, O Diyos. Paglaong mo baro, kamatay ang kilong, bighari ko ang may daon. Kuskapay mo pagdaing, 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 mas kusog awan, kuskapay mo pagdaing, magkalupas pagduha-duha, kuskapay mo pagdaing, hinagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdaing, langit ang mupildis kontra, kuskapay mo pagdaing, kuskapay mo pagdaing, atubangan sa kaawan, kuskapay mo pagdaing, mas kusog mas pagduha-duha. Hinagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdaing, langit ang mupildis kontra, kuskapay mo pagdaing, atubangan sa kaawan, kuskapay mo pagdaing, kusog mas pagduha-duha, kuskapay mo pagdaing, hinagiban ko akong pagkanta, kuskapay mo pagdaing, langit ang mupildis kontra, ug muawit ako, taliwalas bagyo. Ug magkakusog, tumadugog ang tingog
Nadumog ang tingog ko, gikan sa ako, paglaong mo baro, kamatayong ilog, bighaing mo ang may daon. Hallelujah!
pagpaubos sa among kaugalingon. Pagtuoy kami kanimo, Amahan, sa pagpataas sa among mga pagkasigit mag-aawit sa pagbayang mag-adahin, magkalagsang magkasayang, ang mo'y nakayang, magkasigit mag-aawit sa pagbayang mag-adahin, magkalagsang magkasayang, ang mo'y nakayang, magkasigit mag-aawit sa pagbayang mag-adahin, magkalagsang magkasayang, ang mo'y nakayang, magagaygon Amen. Amen ug amen. Jesus, pagadaygon ka ni among kanasuran. Amen, amen. Salamat sa Ginoong Diyos. Karong buntaga aduna tay duha ka igsuon nga magpabautismo. Salamat kayo ingon ang Biblia nga paghinulsol o pabautismo. So karong buntaga ana ata si Rosemary Iyak. Yeah, Rosemary Iyak sa D-group ni Brother Manny. Praise God. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Okay, mao ni ang angay nga mahitabo nga kung ang usa ka tawo mo dawat sa Ginoo, ang sunod ana mao ang pagpabautismo. Amen. Atong ituyad ang tuyhad atong kamot dito kang Sister Rosemary. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni Sister Rosemary. Salamat nga ni-decide siya nga musunod diha kanimo sa pagpabautismo. O karong buntaga, Lord, among giampo nga siya padayon nga makaila diha kanimo, mutubo diha kanimo Ginoong Dios. O Lord, salamat ang kausaban sa kinabuhi imo nang gibuhat sa iya, Lord. Amo siyang gibaptismuhan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen! Hallelujah! Praise God. O ang ato isang igsuon nga si Danilo Mabano. Okay, sa kang Brother Manny gihapon nga D-group. Salamat kayo sa Ginoong Diyos nga ni-decide sila nga musunod diha kang Kristo sa pagbabautismo kang Kristo. Atong ituyhan ang atong mga kamot diha kang Brother Danilo. Ginoong Diyos, salamat sa kinabuhi ni Brother Danilo. Salamat nga nakaila siya diha kanimo Ginoo o iyang nasinati ang imong kamaayo sa iyang kinabuhi. O karon sa iyang pagsunod diha kanimo Ginoo, among giampo nga siya magapadayon pagsunod o paminaw sa imong pulong. O Lord, salamat ang kausaban imo nang gibuhat sa iyang kinabuhi o kini makita ang kabaguhan sa iyang kinabuhi Ginoo. Among gibautismuhan si Brother Danilo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Salamat sa Ginoong Diyos. Mao ka na ang atong pagpagama og disciple. Magbautismo kita diha sa Ginoong Diyos. Thank you, Lord. Amen. Salamat sa kadaugan, no? Tungod sa balaang dugo ni Jesus na ay mga naluwas karong adlaw. Salamat o Dios sa imong kamaayo. Salamat, Lord, that when we speak your name, when we speak Jesus to every family, to every nation, and to every streets, God, Lord, we thank you that there will be life. Thank you, God, that you bring life to places that we declare your name.
Gusto ko'y deklarar ang nga ni Jesus. Sa matag kasing-kasing maghuna-huna, kaya dunay kalino sa imong presensya. Sa ngalan mo, Jesus. Kaya ngalan mo may kahulugan. Jesus, sa ngalan mo, you bring life to darkness, God. Sa tanang kapos, mohayag sa kangit-ngit, ug modilaan. Buot ko'y deklarar ang nga ni Jesus. Sa matag kasing-kasing maghuna-huna, kaya dunay kalinaw sa imong presensya. Sa ngalan
dilaab ang imuhang pangalan o Dios. Bisag asa mi mo adto, imong pangalan amo gayud gadaygon. Jesus kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa gangin, ginibatok sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, gusto ko i-deklara ngan mo, Jesus. Karon ato ng awiton mga kaigsuonan. Ato'y pataas itong mga tingog. Kung ganahan ka, iangko na karong adlaw, iabli imong baba, ipamulong ang pangalan ni Jesus. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa gangin, sa mga kaaway. Jesus akong pamilya, gusto ko i-deklara ngan mo, Jesus. Jesus sa kabukiran, Jesus sa kadalanan, Jesus sa imong ngalan o Dios. Bubukag sa tanan, bubukag sa tanan. Jesus akong pamilya, gusto ko i-deklara ngan mo, Kayang ngalan mo may gahom, o kaayuhan, o kinabuhi. Bubukag sa tanang kapos, buhayan sa kamitin, ug pudilaan. Kayang ngalan mo may gahom, o kaayuhan, o kinabuhi. Bubukag sa tanang kapos, buhayan sa kamitin, ug pudilaan. Kayang ngalan mo may gahom, o kaayuhan, o kinabuhi. Bubukag sa tanang kapos, buhayan sa kamitin, ug pudilaan. Kayang ngalan mo may gahom, o kaayuhan, o kinabuhi. Mubungkag sa tanang Praise God. kapos, muhayag sa kamitin. Amen. Thank you, Lord. Pagpaka na ito itong Ginoong Diyos. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Amen. Ako kamong gihangyo nga magkuita na ita og kamot, mag-ampo ta. Okay, talihog magkuita na og kamot bisan pa diha sa aisle. Okay, magkuita na itong kamot. Let's just unite ourselves in prayer. Padayon na itong kampong Israel. Kung hasta ang trip sa Israel, tour sa Israel, educational tour. Atong nasod, padayon na itong ampo kalambuan sa atong nasod. And then, si Pastora Shan, mo larga siya karong Wednesday. Ampo na to nga ang Diyos magamit niya. Ato siya sa
USA. And umato siya para mag-minister. Ampo nato nga ang Ginoo magamit niya. Okay? Unya, kung unsa may needs niya ng imong kakupot sa kamot, kanan sa right side, pangutana unsa iyang need, kanya iampo na. The one on the right, sige. The one on the right. Yeah, later, we will have our testimony time. Sige? Atong itaas ang atong mga tingog. Ginoong Diyos, salamat kaayo, Lord, nga ang tanang kapos mabungkag diya sa imong presensya, O God. Salamat sa anointing, salamat sa Holy Spirit, nga kauban ka namo, Lord, nga naasulod ka namo. Ginoong Jesus, amo kang gibayaw, amo kang gidayig, amo kang gisimba. Salamat kayo sa imong gibuhat alang kanamo dito sa krus sa Kalbaryo. Nakabaton kami og libre nga kaluwasan. Og Lord, padayon na mogdala sa pag-ampo ang Israel, nga ikaw magapanalangin, maghatag og kalinaw sa Jerusalem. Og Lord, ang tanan nga mubuntog sa Israel, ikaw Ginoo ang moatubang niini. Ikaw magaprotect sa Israel. Mga katawhan, makailakan nimo, abrihi ilang mga mata, ilang huna-huna. O giampo na mo, Lord, nga kami mahimong panalangin sa Israel. Bisan pa sa tour or trip, educational trip to Israel karong October with Pastor Noel, I pray for protection. I pray nga ikaw magapanalangin kanila, Ginoo, nga ang ilang pag-adto sa nasod sa Israel, nga mahimo kini nga panalangin alang kanila, Ginoo. Makaila sila, they will understand your word more and more, O God. Father, thank you for protection. Thank you for provision. Bisan pa ang among nasod, among gidala sa pag-ampo ang Pilipinas, Lord. Ang among presidente, Ginoo, nga dunay righteousness sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. I-surround siya mga matarong nga mga tao nga mahadlokon diha kanimong Dios. Pagtanan nga mga counselors, so Father, will be in accordance to your ways. Father, tangtanga ang mga corruption sa among nasod, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Magasugod, Lord God, sa among mga leaders, of Father, sa presidente, down to local government officers, of Father, mga barangay tanod, Ginoo. Salamat kayo, Lord, ikaw magahinlo, magalimpyo sa among liderato. O Lord, I pray nga mawagtang kining mga lihok sa yawa, God. Among gihiktan ang lihok sa yawa sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao. Ampo namo ang revival sa Pilipinas, so Diyos. Lord, ampo sad namo ang PPC Go, Lord, nga kami mahi-align sa imong mga tinguha, Lord God, sa imong kingdom, to seek and save the lost, O God. Ang kada usa kanamo nga magsangyaw kami, magama kami mga disipulo ni Kristo. O Lord, salamat kaayo. Ikaw magagamit sa tag sa kanamo, magpakitag mga milagrosong butang, signs, wonders, and miracles, O Father. I pray, God, nga ang kada usa adunay kausapan, adunay kagawasan, Lord God. Lord, sa pagpangalaga diha kanimo, pagtuman sa imong mga bando o imong sugo, O God, and you bless your people. Yan po sa namo si Pastor Rashan nga mularga karong Wednesday. Abba, Father, ikaw naghanay sa tanan, sa mga kasimbahanan nga iyahang adtuon, daway mo siyang panalangin, gamiton nimo siya, Ginoong Diyos. Ikaw mag-open og way alang kaniya, Lord. Father, salamat bisan pa nila ni Pastor Glenn o ang iyang asawa, Sister Susan. Ampo na mo, Lord, ang panalangin. Yang ikaw maghatag kanilang mayong lawas o panalangin, O Diyos. Father, thank you that all the needs will be provided for. Bisan pa sa kapuyan ni Pastor Rashan, sa pagkaon, sa mga pamasahe, kung asa siya mo adto, Lord, people will receive her. And the ministry, O God, nga imong gihatag, imong ipabuhat kaniya, Ginoon Diyos. Lord, amposan na mo ang panginanglanon sa kada usa, ang kaayuhan, amo na kining gidawat. Salamat sa mga samad ni Kristo, kami naayo na, Ginoon Diyos. Gidawat na mo ang kaayuhan sa among lawas,
ang pagtagbo sa among mga panginahanglanon. Ikaw ang among Jehovah Jireh. Ikaw ang among El Shaddai, the God who is more than enough. Abba, we just honor you. We praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Pakpakan natin itong Ginoong Diyos. Malingkod tayo suon. Ari lang tayo diri sa doon. Unya, kinsay naka-assign sa testimony. Yeah, Brother Tim and kinsay partner, si Brother Arlan. Testimony. Arita doon ta mga kaigsuunan. Ayaw mo diri sa kuan. Kinsay partner ni mo, Brother Tim? Ayan, si... Yes. Okay. Doon ta mga kaigsuunan, ayaw mo palayo. Palihog doon ta, arita diri sa atubangan. Mga ushers na to, kanano. Ato ginang himuog batasan nga, ari gyud tas unahan. Amen. Yan. Kay tan-awon dito sa kamera, murag mo'y tao. Tungod kay naamo diha sa likod. Unahan ta mga kaigsuunan. Para dili mo madisturbo. Okay, thank you. Sige. Amen. So maayong buntag sa tanan. No, so another day, another higayon nga gihatag sa atong buhing Ginoo karon nga kita mohatag og himaya og pagdungog niya karong buntaga. Sige, so way pagdugay-dugay. Kinsa may mo share silang kadaugan, no? Og kamaayo sa Ginoo karong buntaga. I cannot stop crying lang dyan, no, because the Lord is really good. Looking back sa ako ang kinabuhi sa una na, I couldn't imagine having the desire of sharing to people about Jesus baga. I cannot stop, Jud. Every time mapalit ko, I will really negotiate nga the person will really listen to me and just have Jesus ba. Mara jud ko sa tindera or sa motor nga akong masakyan nga. Sige ka nang sige ti, imo man jud kong gibaligyaan og kape or gibaligyaan man jud ko nimo og something, napod ko ihatag sa imuha. Pwede mag-trade tayo. I would just talk about Jesus. Ayahaba. I did not imagine that walking with the Lord can really change your desires and change your heart. Kaya sa una, I'm really apathetic and mabuhi ra jud ko di ko makigtabi og tao. Mabuhi ra jud ko di makipaghalubili og tao. But now that I have Jesus, grabe, usbon jud ni Lord ang the way you think about finances, usbon niya and the way you think about other people, about people nga imuhang kontra, He just changes it. And I wanna thank God lang jud. And imagine if everyone sa inyong workplace, everyone sa inyong campus would have an encounter with Jesus. Imagine the transformation that it's gonna bring and the domino effect of that ba. So I wanna thank God and thank you lang po, Lord, nga you're leading me into kanang, I'm a student in training na diri sa church. So, intern pastor, and I thank Pastor Rashan, Pastor Noel, and Pastor Rashani for also pushing me to be what God called me to be. So, thank you, Lord. Wow, thank you Lord, no, sa desire nga gibutang siyang heart and the change in her life as well. So kinsa pa man nang mo share dia. Okay, thank you Lord. Good morning sa tanan. Pasalamat lang ko sa Ginoo no, kay actually kanang duty jud ko karon niya sa hospital kay among sa hospital kay shifting man jud siya no niya. Kanang sige ra jud ko gampo, Lord, kanang akong schedule kay naa daan naka-flat na ba. So 3 Sunday gyud wala jud ko, di jud ko kasimba. Naa jud ko Lord. Nasayo jud ka Lord sa akong kasing-kasing nga ganahan jud ko musimba, ganahan di ko maminaw sa imong pulong para makat-on pod ko Lord niya, para ma-share pod nako sa uban Lord nga sa mga tao nga wala pa jud kaila nimo Lord. So ganihang buntag, ganihang kadlaw sa ko ni mata kay mag-andam na ko para mo trabaho pero sikog ampo nga Lord. Gi-claim na po sa ako asawa kapag gabi nga ingon siya nga manawag to imong supervisor. Moingon na po to siya nga, kuya, kanang pwede cancel ka. Pwede evening ka. Mo to nitabo pag ganina nanawag jud. Mao gyud. Kuya, pwede cancel ka. Pwede evening ka kuya ni ana jud ko Lord. Ana jud ko ma'am, salamat jud kay ma'am kay kanang imo kong gi-evening ma'am. Ana siya nga kanang kuya. Musimba man kano. Kanang pwede paampo ko nimo kuya kay akong mata kanang hap na ko si ampo giti ka ma'am ako. Salamat kay ko sa Ginoo niya kanang salamat po ko kay akong D group kanang
paspas kayo pagpamuhat sa Ginoo nila ba kay nilakang na po sila, nagpabautismo sila kaganina. So thank you Lord kana lang. Good morning. Grabe no, ang panglihok sa Ginoo sa akong kinabuhi no. Pwede na to siyang pakpakan. Grabe. Lord, unang ako yung pasalamatan sa Ginoo, pasalamatan ako ang mga tao nakapalibot sa kuha nga sila si Pastora Shoni, si Pastor Noel, ug ako mga day group. Lord, grabe. Ang akong apo nga cancer. Grabe. Tungod lang sa akong wala jud tanan na mga kakulian gihatag niya ang hanay sa tanan. Basta naa unahon lang gyud nimo siya. He will arrange everything in you. Naayo siya, gi-claim nako even akong anak nagduwa-duwa pero gi-claim nako, gipangusga nako. Every time mukanta ko, isyagit nako yung pangalan sa stage. Ang cancer patient 4 years old naayo. In Jesus name, salamat Lord. Woo! Good morning sa tanan. Diaday ko lista sa akong mga pasalamat para dili na to malimtan no. Magka ng practice igsuwat ba kay malimtan ba na to. Sige. I want to praise and thank the Lord for all the bad and good things happen in my life. O, di ba? So number 1, praise thank the Lord for many answered prayer nga natubag na gyud. Number 1, restoration of the relationship with my sister-in-law nga long time na dugay na nga panahon tuig walay tarong nga relasyon. So nagsimba na to sila dire akong sister-in-law. O restoration sad sa akong auntie nga mo'y nagpaskwela na ko ron ka 10 years, more than 10 years, wa gyud na nagad nako. Karon na nami relasyon, magstorya nami. Unya kaduha, restoration of health sa akong Bible study sa Labangon sa katong na stroke nga pila ka years sigil sila ampo sa ministry. Wala kanang saningan. Wa may kayuhan pero sa among pag 1 month na sigig ampo, sigig gilak sa Ginoo nga ma-restore iyahang kuan sana iyang health ba kay katong sige kog Bible study niya dili man siya ka straight og storya kanang kanga pa man karon kay gipadamgo ko ni Lord nga ni storya na siya naayo na siya pagbalik na ako kabuwa na straight ng storya niya kabaw na mga saba. Thank you Lord nya favor sa di Lord nga ma-assign akong bana og work sa duol nga branch dili na dito sa layo. Thank you Lord nya pasalamat siguro ni Lord na another new member of my family di ay kay naday ko'y adopted daughter nga kuyog-kuyog sa akong anak na addition sa among family. Thank you Lord. Unya among new Bible study nga gi-open sa akong silingan. I-welcome nato ang Mabano family na sila diri nagsimba karon. And mag-appeal na sila sa real men ang iyang husband and iyang wife. So wow. Thank you Lord. I bring back all the glory ni Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord. Grabe na listahan, no? Thank you kay Lord. Sige, kanina po nilista po. Mura kog na naguna-una kanusap ni Muhammad si Rose. I wanna praise God first and foremost sa guidance nilang Pastora Shoni and Pastor because nagaidan jud mi si Rose ug si Manuel kauban jud mi sigig pangalag and thank you good kayo sa mga opportunity nga whenever we reach out people open nilang kasing-kasing. Maglista sad ko. Kay maslimot sa dunya ko. Una, I wanna praise God. Una, graduate namong UCC Kids yesterday. And thankful ko kay makuhaan na jud ang load og Sabado. And naay nagpabilin gahapon 6 ka book lalaki nga mga 12 mga inana idara because ganahan sila magpadayon. And gipamintor na ako ni Rose Ann kay siya may silingan. So ganahan sila and then actually kaning nasa Wow and Real Men Pastora parents ni sila sa usa sa kids nga hingatin sa OCC. So thankful me kay nahuman ra gyud and mga bata excited kaayo kay nigadto na wala mi Sabado mo ana na sila asa naman silang teacher oy kami na pangiton kay usay di manung nga. But praise God because nahuman ra gyud sila. Ikaduha I wanna praise God. Akong D group, giampo dyan ni nako nga, Lord, September 17 na hapit, mag-retreat mi niya. Ganahan dyan ko nga, kompleto na mi. Pero grabe ang gihatag sa Ginoo. Sobra na sa 12 ang akong disciples. I have 3 to 4 D groups in a week. So, bulag-bulag pag yun siya. Pero praise God because
nakompleto gyud so hingon ko nga Lord, wala pa ko'y provisions Lord, pero 17 jud akong gibutang sa kalendar. So naiming sponsor, praise God sa mo retreat karong 17 and gabi taas na yung magstorya taron. Gabi ang akong D-group sa TISA, na-amaze gyud ko sa move sa Holy Spirit sa kinabuhi because nga na siya, kabantay ka sa una sis, nga kung magstorya ka, magtanga ra ko. Kaya sige, di ko gunaw-na unsa din yung gipang story nga no, kailangan mo basag Bible. Pero gabi, nagpasalamat big ko, open up gid siya nga. Excited gyud ko, kay gigakos na gyud ko ni Lord. Hapit na gyud ni nga, magpabaptism na mitanan dire. Mga declarations ra gyud ni no, nya gipanglista ra gyud namo sa notebook nga, Lord, mahitabo ra gyud ni. So power of prayer, gitubag gyud ni Lord tanan. And then, naka-connect na sad mi sa Zapatera. Hapit na sad sila mo manimba dire, nagsige na mig kita dito, no? Outside after sa work so mo na mga lagrag yun ta para sa Ginoo. And salamat Lord sa mga nindawat for this week, sa mga gipang sharean bisag nami sa jeep. Di jud pwede nga muuli Lord nga wa jud mi na sharean. So inigsakay sa jeep, walay may pasahero. Kuya pwede ti kaampuan. So mga inana na lang among instance nga open communication kay ma-amaze na lang jud tanong nga open na gyud sila. So ang workers na lang jud gihuwat sa harvest field. Thank you Lord. Thank you, Lord. Okay, May buntag mga kaigsunan, no? Ang wala pa kailan ako dahil si Brother Ranel, no? So magpasalamat ko sa Ginoo sa pagpataas sa buhi nga Dios, sa pagpagamit sa akong kinabuhi. Pasalamat ko sa akong mga D-group, akong gipang disciple nga naagid sila, no, na nanimbagid sila. Salamat kay sa Ginoo. Zechariah 4:6, no, digid nato ang kunon atong kusog ato ang tanan, no, kay ang Ginoo ra gyud manlihok sa pinagi siyang espiritu, no, ang Ginoo ra gyud digid ta ang kunon atong atuan lihok tanan sa Ginoo ra gyud ni. Muna nga dalay gud kay ang Dios. Salamat kay kang Kuya kang Sami, no, nga bago pa siya, so wadi ko kay bawo siyang kinabuhi nga grabe day ka kuan sana kanang broken gud iyang family, pero karon milakang siya sa pagtuo, then nidawat siya sa Ginoo, then next level na pud akong ibuhaton sa iya para mag-grow siya sa iyang pagtuo sa Ginoo. So dalay gud kay ang Dios niya. Ikaduha nga pasalamat sa Ginoo, protection, no, grabe kay protection sa Dios kay adunay serpent, no, sa misod sa mong balay. But the Lord is save us, no, sa akong pamilya kay they are kuan sana they are trapped by their own sa iyang paglusot niya sa buho, murag wa siya ka lahos. So nakuan gid siya, amo gid siyang nakuan sana na wa siya kasulod. So meaning ang proteksyon na agyod sa Ginoo, basta kay makita sa Dios imong pagkamatinud-anon, ang Ginoong Dios maga-protection gyud, na maga-protection gyud, wala gyud devour nga mo abot sa atong kinabuhi kung kita magpagamit sa Ginoo, ato i-delight atong self sa diha sa gingharian sa Dios. Ang Dios ana gyud mo tagbo sa tanan-tanan panginahanglanon, no, grabe mga bata kada adlaw, no, grabe ba ng paggasto ana, pero Dios ra gyud anang nanglihok sa tanan. So glory and praise the Lord Almighty. Ang dungog himaya ako'y uli ang buhi sa Dios. Amen. Thank you, Lord. Partner, marag daghan kay na imong diha, partner. Kisa nay kanang kadaugan diri nga side. Alang mag-birthday dira basin magpasalamat. At ini kay alin ay pag-uwaw. Hello, good morning everyone. I want to thank God because today is my birthday. 23 years old na, adulting. And pasalamat jud ko ni God sa ako ang D group pod because He added 2 in my D group. I think it's because before school happened, kay nagdevo ko ato, nagpray ko, and then kusog kayo ang message ni God sa kuan niya na siya nga, Nikki, nasa word ha, but you know, like I received it as a rhema ba niya na si God nga, Nikki, do your Father's business and I will take care your business here on earth. So, praying, declaring, and kanang naglihok na jud me for our D group sa among campuses sa UC Banilad, and also si Jami katong nag-ministry sa KK. She is also initiating like mag-share
sa Talamba National High School. So, yeah, I want to praise God for that revelation kay ni-resonate jud ang message ni God, not just sa ako, also po sa akong D group as well. So, I want to bring back all the glory to God. May gabi nga tayo, ano? Oy, buntag day. Wala mo gadamgo ano. Salamat ko sa Ginoo day no nga gihatag sa kuang trabaho sa kusog ug sabi na sa akong pamilya nga usad sa gihatag niya nga labor sa kuang akong kinabuhi nga nausab nga sa una nga ni share lang ko kadiyot gamay nga kutong naitabo na ko nga kuan ba nga gideliveran bitaw ko nga ang Ginoo maayo Ginoo dili sa musugot nga adto ta sa kangit-ngit. Gua to blanco juga to pero may na lang kay ang Ginoo nagtanaw sa tuwa ya proteksyon sa kuha nga digid sa musugot nga birahan kita dutay labay sangit kayo ko ba muro wa na juga to pero salamat lang juga sa Ginoo kay powerful jud ang Ginoo nga mo akong dalang panan sa tanan nga labi na gyud nga sa uban pang gihatag sa akong kinabuhi nga salamat sa posisyon sa akong trabaho nga maintenance ko sa usa sa akong trabaho nga yun lang ko sa akong amo nga maintenance ko ako lang sang gidawat nga akong trabaho nga bisag gamay sweldo okay ra gyapon ko nya usa sa nang Ginoo nga nihatag sa nako wisdom sa akong kinabuhi nga matarong tong kinabuhi kay mao ra matong dalang panan ang Ginoo ra man gyud nga unsa tong Panginoon ihatag yun niya bro ihatag yun niya basta musalig lang gyud ta niya amen. Thank you, Lord. Sige, kisa pa man mo share. Okay, mag-going once, going twice na ko ani. Ako kaya tayo mo share. Sige. Thank you, Lord. Partner. I'd like to thank the Lord for the opportunity nga makapray ko pag last Sunday kay di jud ko anad mo barog og naghantawan mo paspas jud ko an mag-rap ko ba tapos naka-realize ko nga kanang privilege day ay ang makapray for the people and sa opportunity pod nga makashare mi sa CIT and funny lang kay na dito ra ko siya gingon ba nga mudawat pa ka ni Jesus kay tungod sa akong kakulba. At tumara ta siya. I would like to thank the Lord kay sa mong quizzes pod kay dagkog scores. Wow, thank you, Lord. Sige. Oh, thank you. Ano pa? Pati ito sa kama. Oh, no. Shy na lang si tatay. Di magpasalamat kog dako sa Ginoo kay akong anak ba kanang first pamanggod niya sad nga nagmabdos unya nangtik siya nako pag Friday man siguro to ingon siya kanang nag-uol siya kay ningon ko no ang yang sa nagpa-check up siya sa doktora nga gamay ko no ang bata ana niya next month naman siya puhon no. So salamat sa Ginoo nga karon ning kuan siya nako nga okay ra nag-ultrasound sila okay ra daw ang bata gamay pero kanang healthy ra daw so ko pray lang jud kanak. So thank you Lord. I give all the glory and honor to the Lord. Amen. Sige lang mudako ra to kay liwat na to. Hello. May buntag sa no. Pasalamat ko sa Ginoo nga akong motor problema ko para restro. Unya nakakita na ko gamay nga kwarta. So dito mi atong kuan kanini ang akong gidala akong ikaduha kay basig kapuyon ko mag-drive niya maglinya-linya pero pasalamat ko sa Ginoo nga kaning ang proteksyon niya ba kanang sa di pa ko mo drive kay ako may mo drive kay may sa lisensya kay highwayman o sa dito sa mua okay ra siya niya mo puli na sad ko para di ko kapuyon kay parehistro ra bagi kas buntag antud maghapon so pag dagan na ako nag-drive sa kuan sa highway ang Kasya akong ikaduha 19 naman na pag diri mi agi sa kuan kanang panagdait kusog-kusog na mundagan kay kanang maayman dalan dia so dunay likuon sa unahan dapit sa right ba among sugat nga murag SUV to nga kuan dako isa SUV nga murag inuba to siya kusog ang mundagan, siya po kusog, pero warning siya ba? Signal siya siyang headlight. Pag warning niya sa headlight, tanaw na ko, gasunod po ko sa motor. Kusog sa mundagan, pero tanaw na ko,
akong gisundan ng motor nga tanaw ko makalabay gibi sa katong muliko siya ba kay signal man siya nga mulip turn siya susugat pero tingin ko suga sus pag kuning wa magid mo bahar ang katong tuang SUV sus pag diha na ning ana na sa gasunod nako migi naka-brake ko nag-ana ko sus kung wala pa kung di pa kapot ang brake niya kung sugat na gid mi wa na unsa ka so nagaingon ko grabe ang Ginoo kanang proteksyonan ko sa pasalamat ko nakauna ako ba kusus nganong sunod basag ko pero muna nga ang protection sa Ginoo dili ginato makuha no so ako pasalamatan ang Ginoo sa ngalan ni Jesus amen. Wala na? Muna may mag-birthday ugma pero sige lang. Ay thank you Lord. Unya na unta ko, pero gitawag mo kong team. I want to thank God for another year, tomorrow. Pero, kuhaan lang. Dawa, mahilak na noon ko, kanang kids team. I want to thank God kay akong 26th year has been the most fulfilling year of my life. I mean, mahilak yung ko, sorry na lang. Pero, kanang, this year, I totally decided yun. Sa birthday na ko last year, kaya anak man ko na type na person. Yearly basis man akong renewal sa akong commitment ni Lord. Anak ko na, Lord, this year, ikaw lang sa full surrender lang yun ko. Kung sa'yo mo gusto pa buhaton, sunod lang ko, all out ko para nimo. Bisag asa ko nimo dadon mo, sunod ko. And I want to thank God kay it was not an easy year, but it was the best year I've ever had. Grabe good. Tanan desire sa kong heart, gihatag ni Lord. Niyan ako pagsugod sa year ko, Lord, ganahan ko mo travel. Nadili gasto sa kong ginikanan. Niyan na ko, Lord, ganahan ko mo try na mo travel na kamera magigsuon. Ganahan ko mo try na ako bitaw ang, kumbaga, kanang provider sa biyahe. Ganahan ko mo try, o ganahan ko mo try na dili ko mo problema o kwarta. Ganahan ko mo try, Lord, na inani. And then, God truly just gives the desires of your heart this year. Nakashargo mi kaduha. Dili lang kasab, pero kaduha niya. Kalingaw pag yun ato kay kuan. Wala man mi ginikanan. So first trip na mo pagawas. Lingaw kayo kay tanan gasto. Kuts ulo. Karami ito, mahal na rin. Pero nakana ko na thank you, Lord, kay wala ko na problema. Nya na-enjoy ra namo, and then aside from that, na ay mga material things na I have desired for, but of course, tungod kay budget, kana bitawng imong timbang-timbangon kung when, and I thank God kay wala pa kay kaabot akong birthday, yan ang gihatag niya. He gave more than what ikaw gud ni Tim, oy. Pero karang He gave more than what I asked for. Ba, anak ko, Lord, okay na ko ginani. Pero ano siya diliin, ana, gihatagan, gipasuway ko niya og sapatos na mahalon. Grabe, used to less than 1,000 na ko na shoes, but He gave me something that's almost worth 10,000. Yan, nakana ko na, Lord, love you ko ni mo balag. Sipat ko na bata, pero salamat kay Lord. And then, aside from that, really, ever since May, kuan gyud nakita gyud nako ang move ni Lord sa akong life. I'm not here to brag or I'm not here to ingon na maayo ko yun na, pero grateful lang jud kay ko ni Lord kay wherever I go, makita na ako na there are people being set free, there are people being healed. Nya, when we go to the campuses, makita na ko, grabe, daghanag tao niya, anarang Ginoo sa ko, ready na ba ka kani sila maadto sa inyo? Ko, Lord, ready gyud kayo. Sige, trabaho na. Makita gyud na ko ba na in every campus that we go to na there is so much harvest that is waiting. There is so much people who are in need of a Savior. Nya, karon pag yung panahon na kay gipakita pod nako ni Lord or gipakita pod sa ako ni Lord. Sige, sabta. Gipakita ni Lord sa ako ana na not only the campuses, pero for some reason He's also opening doors in the business sector sa ako. Dili na magnegosyo pero mag-start og mga Bible study, and I've truly seen the work of God really move sa lives, and kay mo no, sa una malingaw ko kung makadawat ko 1,000,
Pero karon malingaw sad ko, pero mas malipay ang akong kasing-kasing nga makakita og kalag na muuli sa gingarian sa Ginoo. And it's really a joy kay karon na panahon, it's not only me. A lot of us are doing it, and that's the thing that gives me so much joy, is that a lot of us are winning souls, making disciples, setting people free, and just living our lives for the glory of God. And you know, there's so much things pagid na I can thank God for, pero just want to thank God for His goodness and glory and His grace sa akong life and sa atong life. Thank you, Lord. Thank you, birthday girl. Masara? Napa? Wala. Next ko na daw. Second service na daw. Ah. Balik na mo second service. Para dito ninyo sa second service i-pa-announce. Amen? Pasalamat sa Ginoo kay naatoy condo unit ba sa Lapu-Lapu gi-offer sa mo. Gikuha ra pod namo by faith. Unya mag-set up kag condo gasto man kay no. Imumutangan tanan. Thank God nga hapit na siya mahuman. Praise God. Unya si Brother Arlan ng among trabaho DIY. Bisag di kay balo makaibalo na lang mi. So we thank God nga hapit na mahuman tong condo unit para mapaabangan. Let's give God the glory. Let's give a clap offering to the Lord. Amen. So we thank God, no? Atog yung huna-unaon, mga kaigsuunan, nga mag-invest. Everybody say mag-invest. Okay, think of ways nga maka-generate or add sa imong income. Dili lang ta magsige gasto, but think of ways nga kanang imong gigasto, mubalik na nimo nga mahimo siyang passive income. Okay, atong tanawon sa Deuteronomy 28:1. Sa atong paghatag sa ikapulo, pagdala sa ikapulo atong mga halad sa Ginoo. Let us always remember nga ang obedience dako ni sa kingdom sa Ginoo. Okay, everybody say obedience. Ang pagsunod, okay? Ingon sa Deuteronomy 28:1, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. Unya, kung imo nang ipadayog basa, makita nimo ang mga panalangin. Mga panalangin alang sa mga tao nga musunod. Everybody say musunod. Okay, musunod, mutuman, dili ingon nga musupak. So, kung gusto ka nga panalanginan sa Ginoong Diyos, ang kira gyud is obedience. Tuman ta mga kaigsuunan. Pero itong tanawon nga gisulti diri, if you fully obey. Everybody say fully. Okay. Ang sabi ni sayag fully. Tibuok. Okay, tibuok nga pagsunod. Ano yun siya? Ano pa? Fully obey and carefully follow. So kanina description, dili laingon nga obey ka, kundi imong sundon ang katibukan. Tibuok nimo nga mga sugo, sundon nato o carefully follow. Atong tarungon ang atong pagsunod. Carefully follow. Atong say carefully is binisaya? Matngunon? Ampingan. Kumbaga, careful ang imong pagsunod ba, usa-usa gisunod gyud nimong tarong. Sunod nga pagtarong. Okay? And this is also about ang atong pagdala sa ikapulo sa Ginoo kay mga halad diya sa Ginoo. Nga ato gyud siyang sundon to the letter. Kung unsay gisulti sa Ginoo, ato siyang sundon. Ato siyang tumanon. Dili ta musuwid ni Saul. Gignan siya patsa tanan. Kay gignan siya patsa tanan nga Amalekites. Wala niya gipatay tanan. Pero iyang tanaw ato ni sunod na siya. Some of us, ingon ana, sama ni Saul, nga atong pagsunod,
base sa atong kaugalingon kung unsay gusto nato. Dili base sa Ginoo. Nakoy kistorya one time, ginawa asa ka nag-tithes, di man siya taga diri. May kung nag-tithes ako sa uban nga mission, ako ihatag sa mission ang akong ang tithes. May kung nganong mission na nimo gihatag, anong dili man sa inyong simbahan? Ay ako ra magbuta na. May ko ikaw day tag-iya. Kinsa may tag-iya ana? Ginoo. Pero nga di mo ihatag, di mo dadon sa simbahan kung ara ka na simba. Ay kay kuan manggod, ana, di magod sila magmisyon. O, di na nimo problema. Pero ang Diyos nagsugo nimo nga imong dadon dito sa balay kung asa ka balay tipiganan. May siya, ay, di ko ganahan. O, kinsa ka buot karon? Ikaw o ang Diyos? Kinsa mo gawas karon nga, murag na nag-iya. Wag siya nitingog. Ngayon na lang kung off. Di na siya pa-correct. Igsuon, tumano na to ang Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing. Tumano na to kung unsay gisulti niya. Some of you, mingon mong mga taga-G's, nag-tights na ko. Pero kung imong kwintahon, dili gyud siya tights. Nagtuman ra ka sa imong kaugalingon ra. Dili sa base sa gisulti sa Ginoo. Imo na nang consider as tithes. Imo nang consider mo kung galingon na giver man ko. Pero kung imo gyud siyang tanawon base sa sugo sa Ginoo, na ay mga sayop, mao nang adili ta makadawat fully sa mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Okay? So ang requirement sa pag-obey is fully. Tibuok nga pag-obey. Ug ang requirement sa pag-obey, carefully. Imog yung usa-usahon, unsaon ako ni pagsunod, unsay sugo, unsay instructions. Ako ning tumanon based sa instructions. Kasi Saul, ingon siya, nituman man ko. Okay? Nituman man ko. Ako man gipatay. Pero walang nakupat siya si Agag. Ug hasta ang katong mga nindot nga mga kahayupan. Kaya ako nang ihalad sa Ginoo. Nya gibadlong siya. Ingon ang Ginoo, obedience is better than sacrifice. Ayaw buot-buot igsuon. Maura na, ang pinaka summary ana. Ayaw buot-buot. Ayaw buti ang Ginoo. Kung unsang gisultis Ginoo, mao kanay tumanon. Fully obey kung gusto kag panalanginan sa Ginoo. Makaingon jud ko no, kung kining mga tawhana, kung ni obey ra gyud ni fully dugay ra gyud kay ning ni asenso gyud kay dako. Pero usahay tungod kay ang atong pag-obey based ra nga inani okay na ni. Fights na ni Lord. Kasabot ra ka ni Lord. Inana bitaw nga mentalidad. In Jesus name ako nang gubon karon sa ngalan ni Jesus. Kanang mentalidad nga mo kompromiso, kanang mo mentalidad nga dili mo tuman to the letter, ako nagibungkag sa ngalan ni Jesus karon. Kaya mao nay makahinder sa inyong panalangin. Kung mutuman ta sa Ginoo, obey fully. Kung mutuman ta sa Ginoo, obey carefully. Ato yung sakto ba niya akong pagtuman? Mao ba ni ang gisulti sa Ginoo? Okay? Kaya imong hunahuna nituman ka, pero actually wa ka nituman. Kung siya naitabo ni Saul, gitangtang gud siya sa iyang pagkahari. Okay? Kaya nga naman, wa siya ni sunod gyud. Amen? Amen. Obedience ra gyud ang key, mga kaigsuunan. Okay? Are you ready to obey? Let's stand up. Yeah, by the way, kumuha naman sa simbahan, andaman na ninyo ang ikapulog mga halad para dili kay kuotra kas bulsa niya. Meaning intentionally, we would like to honor God in our lives. Amen? Let's pray. Lord, salamat kay sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Tudluin mi sa pagtuman nimo, Lord, carefully and fully. Abba, we are bringing your tithes and we are bringing also our seeds. Salamat, Lord, sa imong provision sa among kinabuhi. And as we bring this to you, we bring this in faith. Salamat sa abring kalangitan. Salamat sa pabor. Salamat, Lord, sa panalangin nga sobra-sobra nga dili na namo makontain. O Lord, bisan pa ang mga tao around us, makita nila how we are blessed. Father, receive your tithes, receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay? And at sa tubangan mga kagisungan, bring the tithes and sow your seeds to the Lord.
via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. I'm living proof of what the mercy of God can do. If you knew me then, you'd believe me now. You turned my whole life upside down, took the old and made it new. It's just the mercy of God can do. Now I'm alive to tell the story how I've overcome. It's His goodness and mercy, the power of the blood. I'm so glad that my freedom wasn't based on what I've done, but His goodness and mercy, the power of the blood. I thought I deserved to be 6 feet beneath the earth for all the things I've done, the things I've said, the choices made that I regret. I would still be lost for the mercy of God. Now I'm alive to tell the story how I've overcome. It's His goodness and mercy and the power of the blood.
His goodness and mercy and the power of the blood. When I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, how He set my feet on solid ground, makes me want to shout, hallelujah. Thank you, Jesus, oh Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me want to shout, hallelujah. Thank you, Jesus, Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. Come on, just say it. 'Cause then I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me with the uttermost. Yes, when I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, how He set my feet on solid ground, it makes me want to shout, hallelujah. Thank you, Jesus, Lord, you're worthy of all the glory, all the honor, and all the praise. It makes me want to shout, oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus, Lord, you're worthy of all the glory and all the praise. It makes me want to shout, hallelujah. Thank you, Jesus, Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout. God is our good God, amen. Thank you, Lord. Atong ampuan si Pastor Ashan, mubiyahe siya karong Miyerkules. Is that Miyerkules? Miyerkules, she'll be in Los Angeles. Los Angeles Lakers. She'll do 2 weeks of ministry with Pastor Glenn Martin or Dr. Glenn Martin. Atong ampo nga ang tanang panginahanglan matagbo. Kay pangutana siya ganina, Dad, pag nga na ako, dollar ba presyo dito, Dad? Ko nga naman dollar. Naman kay sweldo. Ang imo sweldo di kaabot. So let's pray that the Lord will meet every need. And that protection, safety, walay health issues, walay asthma, walay allergy, mga issues, that the Lord will just give her a good time of ministry for 2 weeks. She'll be out on the 13th, back on the 26th. Atong 27. Atong itoyad, atong kamot, kampasorasyan. Amahan namong langit nun, we are grateful that you have been using her. And this ministry exposure, oh God, will make her stronger. And Lord, that you will open her eyes, heart and understanding, knowledge and wisdom on how to minister, oh God, outside of the country. And that she will be able to address, oh God, personal development and growth for your glory and honor. And even, God, the exposure will strengthen her resolve as a minister of the gospel, and that she'll be able to help churches, help the pastors that needed assistance, especially in the area of music. Father, we lift her up to you for safety and protection, even as she travels, oh God,
2 flights going there and 2 flights going back. Thank you, Lord, for your presence will be with her, and she will have the joy of the Lord as her strength, and she will have a fulfilled journey. And even as she ministers there, oh God, there will be no day that your name will not be glorified. We pray for her safety and protection. We pray for provision. We pray, oh God, that the health that you promise us shall be experienced day by day. We lift her up to you, God, thankful for the honor and the privilege that she can serve you in that capacity in helping other churches in U.S. Lord, thank you for your mercy and grace in Jesus' name. Amen. Yeah. Hallelujah. Amo na lang ulo magpakong kay di na mada. Salamat sa Ginoo. Tanawa imong tapad, ang Dios maayo ingna, ang Dios maayo. Walay adlaw nga wala tagiatiman sa Ginoo. Walay panahon sa atong kahigayunan nga pinasagdan ta. Ang Dios nag-amuma, padayong mo amuma, ug wala ta niya gibiyaan. So hinumdumi ka na sa tanang panahon nga ikaw mulakang, ikaw mo biyahe, ikaw makigabi-abi, manarbaho mo patigayon, ang Dios imong kuyog. Ug tungod kay anaa siya sa imong tapad, ang iyang presensya mo panalangin sa tanan natong panginahanglanon. Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor John Westfall nga ni minister last week. Amen. Kasi napanalanginan sa aging Domingo. Daigo ng Dios, maayo kayo ang Dios. Nagpasalamat yung kus Ginoo nga na ay makaabiba, makaamuma sa panahon nga di mi makabuhat tungod kay naapoy laing gipatrabaho ang Ginoo. Ang Ginoo ra gyud ang naghanay. Nagsapasalamat ko na ko sa Dios kay namuhat ang Ginoo sa atong taliwala, atong kahigayunan. Unya, magpabilin ang Dios nga muliok sa atong taliwala. Amen? Amen. Praise God. Atong ablihan ng atong Biblia sa unang Korinto, Kapitulo 2. Naghisgot kita sa atong gitawag nga pagsabot sa ministeryo sa kagawasan, the ministry of deliverance. Naay daghang mga kasaypanan nga nabuhat anang ministeryoha apan naapoy mga kamatuoran nga gipadayagan Dios nganong anaa na nga klase nga pagpanglihok sa Ginoo paagi sa balaang espiritu. So atong nakaplagan sa atong unang pagtuki nga ang unang problema nganong dili kalihok ang balaang espiritu tungod sa atong gitawag nga relihiyosong espiritu. Wa na ta naggunahuna nga mamuhat pa ang Dios, na wa na ta naggunahuna nga naapay kausaban nga mahitabo sa iyang simbahan. Tungod kay nagunahuna ta nga okay ra nang musimba matag Domingo. Unya kung naay pagpamuhat ang Ginoo, atong paggangon, atong buyagon, atong hatagan og sayop nga panabot. Ug tungod niya na ang paglihok sa Ginoo dili makapadayon. Kay timan ang balaang espiritu gitawag na nato gentle spirit. Dili na siya mo padayon kung dili nimo hatagan og katungod. Dili siya mo hikap kung dili ka. Manong usahay mo ampo ka sa mga tao na ay mga igo o panuban, wa gyud mabati nganuman kay dili man na sigon sa espiritu. Sigon na sa pag-abli sa usa ka tawo sa pagpanglihok sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kung dili ka ganahan gayod, di ka ganahan nga ang Ginoo mo hikap, kay daghang kang tinaguan, daghang kang rason, di gyud ka hikapon sa Ginoo. Dili mulihok ang Dios kung wa kay pagtugot sa sa imuhang kaugalingon nga siya musulod og mo buhat, magbuhat og kausaban. Muna nga importante nga ato na masabdan nga ang relihiyosong espiritu igsoon makadaot sa pagpanlihok sa Ginoo ug maunang rasuna nganong ang paglihok sa Dios mahunong or nahunong sa laing mga kapanahunan. Naanaunta to na anay panglihok ang Ginoo apan tungod kay wala nato gipanumbalingan ang iyang pagpamuhat nahunong hangtod sa nawala. Munang atong paningkamot sa karong panahon nga naay pagbisita ang Ginoo sa atong taliwala, atong sabton nga dili nato pakgangon ang iyang pagpanglihok apan atong i-welcome, atong ablihan, atong iabi-abi ang iyang paglihok sa atong kinabuhi. Aron mo padayon, mulihok, ug tungod ni ana ang mga milagro musugod na gyud og abot
sa atong mga kinabuhi. Ang mga lisod mahimong dali, ang imposible mahimong posible, ug wala na tay ingnon nga lisod gyud ang panahon kay naa may Ginoo nga atong madangpanan. Ug salamat sa Ginoo kay wa siya naghunong apan kinahanglanon usbo nato ang atong panabot aron ang paglihok sa Ginoo makapadayon sa atong kinabuhi. Atong ablihan sa unang Korinto kapitulo 2, 4-14. Ang akong pagpanudlo, ingon ang Biblia, ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundi dili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tao kundi dili sa gahom sa Dios. Apan alang sa niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, nagisgot akog kaalam. Hinuon dili kini ang kaalam nga iyaha ni ining kalibutana o sa mga nagmando ni ining kalibutana nga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan, ug walay pangulo ni ining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam. Kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog ug wala gayud palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nga nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa unahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wa nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanang gihatag sa Dios kanato. Amahan, natagi kami saktong panabot sa pagtulunan nga amo gayud kining matuhop, pasabtan, kinasing-kasing. Gamit ako, Dios, ng mong alagad, balang Espiritu, ikaw ang musulti sa among taliwala. Ikaw mo padayag, mag-abli sa among alipatakan, nga among madawat, ang saktong panabot sa imong pulong. Balang Espiritu, salamat sa imong pagtudlo, karuntak na sa ngalan ni Jesus. Tanan musulti og? Amen. Kung imong balikan pagsabot ang atong gibasa nga bersikulo, unang Korinto 2, 4 ngadto sa 12, atong makita nga gi-explain ni Apostol Pablo ang mga panghitabo. Sa konteksto no, unsa may daay panghitabo atong panahon na, pastor. Aning pagsulat ni Apostol Pablo, niagi ang simbahan sa gitawag natong revival. Dako nga kalihukan ang nagpakita ug nakita sa katawhan ug nagpakita ang Dios sa iyang pagkatinuod. So ang tao nakahimamat og mga milagro. Nakakita silag mga taong nangatumba sa pagampo, pagbarog nga ayo, naay mga taong nagsulti sa laing-laing mga dila, naay mga taong naay mga balatian apan paghuman sa pagampo, milagrosong nga ayo. Ug daghang mga panghitabo nga dili nato matawag nga matago, malihim, madinay sa bisan kinsa sa ilang panahon na. Mao nga nagtudlo si Apostol Pablo unsa maning mga panghitaboa aron makasabot mo nganong naay ing-ani. Di man ino sa panahon ni Apostol Pablo nahunong na ni tungod kay paghuman sa karaang tugon ang nagpabilin ani ang mga kaparian o gitawag nga saserdote, mao ang nagpadayon sa pulong sa Dios. Ang ilang gigamit, ang gitawag natong 5 books of Moses. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Mao ni ang ilang gitudlo. Na lansang gayud sila sa gitawag nga pagtudlo sa balaod, sa libro ni Moses.
Hangtod karon mga tuka sa Israel, mao gihapon ang ilang nahisgutan ang 5 ka libro nga gimugna ni Moses sa iyang pagduma sa nasod sa Israel. Tungod kay atong matawag ang religious legalism or legalismo sa relihiyosong pamaagi nga kung dili ka na makita sa Biblia, sayop na. Kung dili na makita, masabtan sa ilang pangutok, sayop na. Now, maayo nga kita nakaeskwela, maayo nga kita na ay panabot, maayo nga naatay magamit nga kasinatian sa pagsubay sa mga butang, paagi sa hunahuna ug sa imong pagbasa na akay matuhop nga kamatuuran ug kagawasan resulta niini. Pero ang gitudlo ng Apostol Pablo, kaning mga butanga nga inyong nakita, dili ni sama sa inyong mga nahibawan. Atong balikan sa versikulo 10, ingon ang Biblia, apan gipadayag ka nato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang. Bisan pa ni atong labing natago sa mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod may tungod sa una-una sa usa ka tawo, gawa sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang Espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios, wala nato dawat ang Espiritu ning kalibutan na kundi ang Espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. So giexplika ni Apostol Pablo nga kaning mga nakita ninyong mga milagro, ang pagpang-ayo, kagawasan, mga nademonyuhan na pagawas sa ilang pagkademonyo, na naulipon sa kademonyuhan, ang mga taong sa pagpakasala, nahunong sa pagpakasala, o gihatagan sila bagong kinabuhi. Bag-og yun nis ilaha. Kaya sa ila, ang relihiyon mao ang pagsubay sa pulong sa Ginoo. Mao na ang ilang gisubay. Kung gisubay na nimo, malangit ka. Kay timanino, sa karaang tugon, ang ilang kaluwasan ang pag-abot sa gitawag natong Bisaya. Ug sa bagong tugon, ang ilang kaluwasan ang nabuhat sa niabot nga Misaya. Mao ang krus. Si Kristo sa iyang pag-abot o pagkalansang nagbuhat sa kaluwasan nganha sa nasod sa Israel ug sa katawhan. So karong panahon na sa pag-abot sa Korinto, grabe nangakurat sila tanan. Nganong na may ingani sa ato parunom ingutang hala na ay misuka na ay natumba, na ay nikatkat, na ay nituyok, na ay nagligid-ligid, na ay nagsigig katawa, na ay sigig hilak. Wa sila kasabot nganong na ay ingani. Munang si Apostol Pablo nilingkod, gitudluan, nagpadala siya og sulat, unsaon pagsabot sa ing-aning mga panahuna. Ang usa sa babag, dili lamang ang relihiyosong kinaiya, makadaot, makapahunong sa pagpamuhat sa Ginoo, apan mao pud ning ikaduha, ang legalismo sa relihiyon. You are now looking at church according to your understanding, no longer allowing the Lord to work through and reveal the Word of God. Ipakita, ipadayag ang wa nimo nasabtan. Aron ang pulong sa Ginoo mahimong tinaw sa atong panabot. Mao ni ang konteksto ni Apostol Pablo, mao na nga iyang gipasabot nga ang nakita na eksperyensya resulta sa kalihukan sa Espiritu Santo. Ug tanang nakasabot masultiog. So, atong balikan ang mystery o ang pagka-misteryoso niini. So, ang una nato nga pagatulunan, which is diri ta mo tuyok, sabto nato ang role sa pulong ug ang espiritu. Unsa may role sa pulong sa Dios ug unsa may role sa balaang espiritu. Kay ang naay mga tao kung di na ako makita sa pulong sa Dios, di ko mutuo. Kung di ko maka-eksperyensya sa tinuod nga gisulti sa pulong, di ko mutuo. So na ay grupo nga ganahan makakita sa kamatuoran sa Dios, napoy mga tao nga di ko ganahan makakita basta naa sa pulong ra gyud mi. And as a result, the work of God is stopped, dili makapamuhat. Tungod kay nagsumpaki ang ilang mga pagpanabot bahin sa pagpanlihok sa Ginoong Dios. So ang misteryo bahin niini. So atong sabton ang role sa pung o ang role sa spirito. So, ingon ang unang Korinto, 2:10 atong gibasa ganina, apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. So, ang iyang mga tinago, there are mysteries of the kingdom of God
that only God can reveal through the Holy Spirit. Na ay dilibot pasot mo, lapaw siya sa pulong, pero na ay pagpadayag nga masabtan nimo paagi sa pulong sa Ginoo. So, muna ang pagpamuhat ni Apostol Pablo nga aron atong masabtan. Nga butput pasabot igsoon, in effect, ang Espiritu sa Dios ang muhatag kanato og paglahutay nga sabton og masabtan ang wa panimo masabti. Because when you don't understand the things of the Spirit, the tendency is to stop the study. But when there is a thirst in your heart, you desire to know what God is doing, the Holy Spirit sustains you. It gives you the strength to continue on in the study until you begin to have the revelation of what the Holy Spirit is doing. Now, nagbuot pasabot pod ang suwat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto nga iyang pasalamatan ang ilang pangunahuna nga naagyud sila gitawag nga panabot. Maunang naay mga pagpangutana, maunang gitubag ni Apostol Pablo sa iyang suwat sa unang Korinto. Nagpasalamat sa Apostol Pablo nga ang ilang mga panabot naghatag og sakto nga punto aron mahatagan og tinaw ang libog nilang una-una kay wa nila masabti ang ilang na-eksperyensya. Wa sila problema sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ilang problema kay ang puong sa Ginoo nagmatinud-anon, nahimo mang tinuod. Didto na sila naglibog kay sa ila maura man ang pagtuman sa pulong. Wala na ingon nga experiential work or move of the Holy Spirit. Ang ila subay ra gyud sa Bible, okay ra na. And then God begin to change life. Kaya naa na may mga tao nga nademonyohan, mga taong di nila makaya silang kaugalingon, ug ang mga sakit balatian o sa padiha nga naghatag og kalisod sa tao, nagpakita man ang Ginoo sa kaluwasan. Didto na sila naingon nga unsa man ni nganong ing animan. Mao da kay kahinumdum mo sa unang libro sa buhat. Nangutana sila unsa man ni ang tao nagsulti sa kalain-laing mga dila, katong mga nakikita nangalibog. Wa sila kasabot unsay nahitabo sa Acts chapter 1:8 nga gi-explicar pagabot sa Acts chapter 2 ni Pedro. So sa pagsulti ni Apostol Pablo niini, gipasabot niya, salamat sa inyong mga pangutana, akong klaruhon kaninyo unsa gyoy mga panghitabo. Atong ablihan ang unang Isaias 29:11. Isaias 29:11. Isaias 29:11. Ang kahulugan sa matag panan-awon mahimong sama sa usa ka basahon nga sirado. Kung ipabasa kini sa taong makabasa, miingon siya, unsaon ko pagbasa niini nga sirado man kini. In English, it says here, for this whole vision is nothing but words sealed in a scroll. And if you give the scroll to someone who can read and say, read this please, they will answer, I can't, it is sealed. Now, kung imo nang sabton sa gamay nga panabot, ingon na gyud dito, akong nahawiran ang basahon, akong mabasa, pero di gyud nako masabtan. Kung ako mang mahawiran, maablihan, di gyud ko makasabot kay kinahanglanon ko ang Espiritu, ang gahom sa Ginoong mupadayag sa natago nga buot ipasabot. Ingon siya, gisilyuhan man gud ni nganong di ko kasabot. Kabasa man siguro ko pero di na ako masabtan. Ang gisulti sa Biblia, ang pulong sa Ginoo na ay mga mysteries. Gitawag nga ang makasabot lamang ang mga taong gihatagan o bili nga makasabot aning mga butanga sama sa mga alagad sa Dios, sama nila Apostol Pedro, Apostol Pablo, aron pagpadayag sa mga misteryo. Now, kung ikaw na ay kauhaw sa Ginoo, makakaplag po ka ni ana. Wa may gipili ang Ginoo. Basta giuhaw ka sa Ginoo, mangita ka sa iyang pulong, ang Dios makapasabot sa mga butang nga misteryo. Pero nagbuot lamang pasabot ani nga bersikulo igsoon nga naagi mga butang nga di nato dali-dali masabtan.
sama sa pagpanlihok sa Espiritu Santo. Sama sa mga pulong nga ang Dios lang ang makapadayag paagi sa iyang kalihukan. So atong sabton karon unsaon man nato pagbantay nga dili ta mahimong legalist sa relihiyosong mga butang. Nga himuon na hinuon natong babag ang atong kaugalingon sa paglihok sa Espiritu tungod kay mao ni atong nasabtan. Tungod kay wa ta kasabot ato nang gipakgang. You are unable to understand. As a result, you will not allow the work of God, especially if it is genuine, to work through your life or to the lives of others. So saan nato ni pagsabot? The best way I can explain this is by looking at the study of the parable of the 10 virgins. Ang pasumbingay bahin sa napulo ka birhen. Atong basahon Mateo 25 versikulo 1. Nakita na ninyo? Kadto sa 12. Ni adtong unyang adlaw paagi sa paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo ka daga, nagdala sila sa ilang mga suga nang lakaw aron sa pagsugat sa pamanhunon. Daghang danhag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala matagana, magtagana og lana nga iga dugang. Samtang ang maalamong nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhon na langan sa pag-abot busa nagduka og nakatuog ang mga daga. Tungang gabi is nakadto na sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon. Dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga o giandam nila ang ilang mga suga, unya ang mga daghang danhag miingon. Naagi day danghag igsuon. Ina imong tapag may na lang kay di nakadanghag. Amen. Kay naa naman tay Ginoong mo pasabot sa ato. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami jutay sa inyong lana kay hapit na mapalong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga kalain ani. Danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila dito, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadaga nga nakaandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira, sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang mga dalaga og misampit, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunong mitubag, wala ako kaila kaninyo. Sa normal nga pagbasa, istorya rani. Pero timan pasumbingay kini, but pasabot na ay tinago nga buot ipasabot. Nagisgot kini bahin sa pagabot sa Ginoo ug sa mga daga nga pamanunon. Na usa may gisulti sa Bible bahin sa Bride of Christ, mo ni iyang simbahan. Ang maasawa sa Ginoo gitawag niyang asawa, ang asawa gitawag niyang eklesiya, simbahan, the called out ones, mga tinawag pinasahi sa Dios. So ang lawas ni Kristo maoy naghuwat sa iyang pagbalik, sa iyang pag-abot para sa gitawag nga marriage or the wedding of the Lamb. Ang kaminyoon sa simbahan ngadto sa mangluluwas nga si Jesucristo. Muna ang pinakatema. So atong sabton ginagmay hantod atong matuhop ang gustong ipaabot sa Ginoo. Pila ka birhen ang gisgutan diri igsoon? Napulo. Wala sila gibuwag sa ilang pagkabirhen. Ang birhen but pasabot, napasaylo sila sa Ginoo, way hugaw sa ilang kinabuhi, napasaylo na sila sa Dios sa ilang mga kaagi kaniadto, ug karon andam na silang mudawat. Nag-andam sila sa pag-abot sa Ginoo, o nag-andam sila sa pag-abot sa ilang pamanunon. Kay Bride of Christ man sila. Ang napulo. So, nakadawat na sila sa pulong sa Ginoo,
They are qualified to be wed to that banquet ngadto sa Ginoong Dios. Pinasaylo na sila, qualified sila nga mahimo nga asawa, mahimong pamilya sa pamanhunon, which is the church itself. Pero kung imong basahon padayon, ingon ang Biblia, kalit na lang gibuwag ang napulo sa duha ka grupo. Usa gitawag nga danghag, ang usa ka grupo gitawag nga maalamon. Nganong gitawag man sa Biblia ang lima nga maalamon ag ang lima ka danghag? Tungod kay ang maalamon nagunsa man sila? Naay reserba nga lana. Samtang ang usa ka grupo nga gito nga danghag wa nangandam. Ang ila lang gidala, ang ilang lampara sulo nga way extra nga lana. O may gisulti sa Biblia. Danghag ang lima kanila og maalamon laing lima. Ang danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana. So pareho silang born again, pareho silang dawat sa Ginoo, pareho silang andam sa pagdawat. Pero naay lima. Wa sila gito nga makasasala, wala sila gito nga disqualified. Tanan sila part of the wedding. They are qualified to be there. But the problem was, gitawag sila sa Dios nga danghag o maalamon. Duha ka grupo. Ang danghag, way yunahuna nga reserba. Ang mga maalamon, naghuna-huna dayon nga gikinahanglan basin ang lana kung madugay ang ilang gihuwat. So, gitawag nga malamon ka na ay lana nga giandam iklasing kasong magdugang o gitawag nga danghag ang lima kay wa sila ay extra. Now, sa atong pagsabot niini, kung miabot dayon ang bana, kung miabot dayon ang ilang gihuwat nga pamanhon, luwas sila tanan. Maminyo sila tanan sa Ginoo, sa simbahan nga giandam ni Jesus. Pero giklaro sa Biblia nga naay paglangay ang pag-abot sa pamanhunon. Kung walay problema, walay langay, luwas sila tanan. Pero naamay paglangay. So, ang mga daga nga danghag gitawag sa Biblia, wa ka pangandam. So, in the issue of time, wise men are prepared. In the issue of time, the foolish women are never prepared because they only think about the current. Ang ila lang yunaw na ang pagkakaroon. So, sa imong masabtan, giklaro sa Biblia, nga naay testing, naay apil sa pagpangandam ang paghuwat sa imong pamanhunon kung madugay andam baka. Kumbaga, sa pag-abot sa second coming sa Ginoo, andam baka sa iyang paglangay. Makalahutay ba ang imong lana? Ang imong suga nagagikan sa Ginoo, makapadayon ba kini og hatag ug hayag sa imong pagkakristohanon? Sakto ba ang lana nga anaa diha sa imong basiyo o sa imong lampara o sa imong suga o sa imong sulo? Atong tan-awon ang sulti sa Biblia bahin aning lampara, sulo o suga. Salmo 19:105, Psalms 119 verses 105. Psalms 119, 105, palihog. Ang imong pulong maoy suga, nga magtultul kanako ug maoy kahayag sa akong agianan. So ang lampara, ang suga, maoy, unsa siya sa 119:105? Ang pulong sa Ginoo. This is the Word of God. So ang gisulti sa pasumbingay nga lampara, mauto ang pulong sa Ginoo. Munang ingo ko ganina, ang napulo, qualified tanan, kay naa sila Word of God in their lives. They can all receive the promise of the Lord. They are all ready for the coming of their groom.
Pero naay gitawag nga limang nga danghag, naay Kristohano nga danghag, naay Kristiyanong maalamon. Ina imong ta pag-asa man kadiha. Ayaw na lang tubaga. So gi pasumbingay og klaro nga mga tao duha ka klase nga Kristohanon. Danghag ug maalamon. Unya giklaro sa Biblia ang lampara o suga mauna ang pulong sa Ginoo, mauna ang napulo, qualified tanan. Tungod kay naa sila'y pulong sa Dios nga ilang gihawiran, nga ilang gibitbit, nga ilang gigamit nga dipinsa sa kangitngit. Mo nang naa sila'y kahayag tungod sa pulong sa Ginoo ug naghatag kanila og suga sa ilang paglakang. Now, tima na nato no ang atong gisgutan diri sa unang Korinto 2 mao ang mga tinagong kaalam, mga tinagong misteryosong paghatag sa Dios, pagpadayag sa iyang kabubuton paagi sa balaang espiritu. So kaning napulo ka birhen, usani sa mga pamagis Ginoo ipadayag ang iyang kabubuton, pagpasabot unsa ning mga butanga aron malikaya nato ang mga kasaypanan. So pareho ang napulo, wa sila gitawag nga mga relatives, di wa gisulti the 10 relatives. Wa gitawag nga the 10 families, gitawag lang nga 10 virgins. Nagpasabot ka nato nga mga pinasaylo, gidawat ug anaan na sila, nagguwat na lamang sa pag-abot sa ilang pangasaunon o ang pag-abot sa Ginoo. Atong ablihan ang Isaias 4:16. Isaias 4:16. 48:16. Isaiah 48:16. Isaiah 48:16. Duol kanako og pamatia kini. Sukad pagayod sa sinugdanan, wala ako maglipod-lipod pagsulti kaninyo. Sa pagkahitabo niini didto na ako. Ug karon ang Ginoong Dios og Espiritu naghatag kanako gahum ug nagsugo kanako. Kinsay nagsugo kaniya? Ambot lang, paso. Wa mi dito panahon na, absent man mi ato. Kinsay gisulti sa Biblia nga nagsugo kay Isaias? Ang Ginoo ug ang Espiritu. Ang Ginoo maoy pong ug ang Espiritu mao'y nagpadayag. Subot pasabot sa sinugdanan pa lamang ang gigamit sa Ginoo sa pagpadayag ang pulong ug ang Espiritu. Now, medyo kuan siya no, lisod-lisod ug gamay kay basig mo ingon ka nga dili importante ang pulong sa Dios. No, it's as important as we could ever understand it. Pero ato manggong ihatagan og importansya nga wa nato nahatagan og bili ang lihok sa espiritu pag-abot sa pulong sa Ginoo. Mo nay atong emphasis. So ayaw na ang murag atong gipaubos ang gahom o abilidad o ang pwesto sa pulong sa Ginoo. So ang pagsugo sa sinugdanan paagi sa iyang pung o ang iyang espiritu. So it's always the word and the spirit. Siging magkuyog ang pulong o ang usa igsoon espiritu. Now kabalo mo igsoon nga ang yawa kinsa? Ang yawa na ay pulong sa Ginoo. Pero walay espiritu sa Dios. But pasabot, pwede kang sultian og pulong sa Ginoo sa yawa, pero wala gyud na siya giya. Kay wa man siya kasanatian sa balaang espiritu. Kay Satanas man siya. But pasabot kaaway sa Ginoo. Muna nga atong makita no na ay mga estudyante sa Bible school. Samtang naa sa Bible school nagtuon sa pulong sa Ginoo. Puro pulong, walay balanse sa pagpanglihok, sa pangayo, sa presensya sa Holy Spirit, mag-backslide samtang nag-Bible school. Pwede ba na, Pastor? Naa sila sa Bible school niya mag-backslide. Mangutana ka sa mga din sa Bible school, pila ka porsyento ang di kalahutay, dili tungod kay wa sila kasabot, apan nakasa,
apan wa gyud nila mabuhat ang angay nga pagabuhaton sama sa usa ka nagtuon sa pulong sa Ginoo. So when you look at that, you will find that there's always the danger of leaving the Holy Spirit out of the equation. Delikado nga iwala nimo ang Espiritu dinha nga naa ka sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Atong lantawon sa history sa Biblia. Nag-mention ako ni ani mga 3 weeks ago. Remember the Sanhedrin court ngadto sa Book of Acts o sa sa Gospels? Katong Sanhedrin court nga maoy nikiha, maoy gigamit nga dapit para si Kristo ipalansang. Kinamdumo na. Kasi ito adito atong panahon na. Namukaw ko ninyo dahil kang iuban sa inyo mrag lugaya ba ng pastor ay ako kasabot. Lahutay lang tajutay kay pagtuon magyunino kay di man nato sa tuon lisod kayo. Ang Sanhedrin court nagsugod na sa panahon ni Moses ang 70 elders. Akong basahon sa numero 11:16. Numero 11:16. Ug giingnan si Ginoo si Moises 11, Numbers 11:16. Ug giingnan si Ginoo si Moises pagtigom og 70 ka tawo sa kadagkuan sa Israel nga imong nailhan nga giilang matuod nga pangulo sa katawhan. Dadal sila sa tolda, sa tagbuanan, ug patinduga sila dito tupad kanimo. Versikulo 24, again Numbers 11, 24-25. Ug migawa si Moses ug gisugilan niya ang katawhan, gisulti sa Ginoo nga nagtigom siya 70 ka pangulo sa katawhan. Gipahimutang niya sila sa libot sa tolda. Ug mikunsad ang Ginoo diha sa pagpanganod ug misulti kaniya ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga naa kang Moises. Unsay gikuha sa Ginoo? Ang espiritu nga naa ni Moises ug gihatag kini sa 70 kasama sa propeta apan sa hamubo lamang nga panahon. So ang 70 ka mga tagapangulo o elders gihatagan og espiritu sa Dios gikan nga iyang gihatag nga espiritu kang Moises ug mooy kaalam nga gigamit sa mga 70 elders. Pag-abot sa New Testament, kanina karon ang nilutos ni Jesucristo. Ang rason kay wa kana sa pulong, wala kana sa Biblia, wala kana sa 5 books of Moses. Kay supa kana sa among gituhuan, kay supa kana sa among nahibaw-an sa taas nga panahon. Kay wa nila nasabti, ilang gikontrahan si Jesus ug sila mismo ang nagpalansang. Kung imong nabasaan, atong nabasaan, mabalikan ninyo sa unang Korinto, kung ila lang kunong nasabtan ng ilang gilansang, wala na unta kuno nila kini gilansang. Apan kay wa man sila kasabot, sila ang nagpalansang nga nagdala kang Jesucristo sa iyang pagka-Dios ug siya nahimaya. So gitangtang sa taas nga panahon sa pagbuhat ang atong matawag nga ang purpose of existence, ang mission statement. Nganong anaa ang Sanhedrin court is to continue the work of the Lord through the spirit of Moses placed upon them. So nagpadayon din ang 70 elders even at the time of Jesus. Pero this time wala nay labot ang espiritu. Tungod lagi sa panahon nga wa nay pagpanlihok ug tungod niya na gidawat na nila nga maunay normal karon nga naglihok balik ang Ginoo di na nila madawat. Ultimo ang pagbalik ni Ginoong Hesus nga gipropesiya nga moabot wa nila dawata. Tungod kay naa sila gipangita nga sama lamang sa ilang nahibaw-an ug dili sila mosugot nga dili tukma sa ilang panabot. So ilang gipalansang. Subot pasabot sa atong sistema sa pagpanabot kung ang ato lamang gihawiran, mao ang atong nasabtan sa pulong. Na way sayop ni ana, no? Pero ang problema, kung naay pagpanlihok ang Ginoo, nga wa ni tipas sa pulong sa Dios, ug wa ka midawat kay wa ka nakasabot, dinha ka maproblema, kay sama ka sa 5 ka birhen nga matawag nga danghag. Wa ka nagpabilin sa espiritu. Katong itong gisulti nga nagdala sila lana nga ikadugang,
but pasabot sa kung mawala na, mahurot na ang lana nilang gigamit sa suga, na sila i-reserva. But pasabot, wagid nila pasagdi nga mawad-an sila relasyon sa Espiritu Santo. Wagid nila pasagdi nga kung maabot mang panahon, mahurot ang akong lana, di na ko magamit. Now, mangutana ka, Pastor, mahurot day ang lana? Ang Espiritu mang kahana, timan igsuono, ang lana, kung ibutang nimo sa suga, iya mang suyupon ni nahinay, di ba? Nya sa tao man na, Pastor, masuyop di ay ang Espiritu Santo. Nagsigi baya tao gamit sa Espiritu sa atong kahuyang. Kung dili ka magsigig duot sa Ginoo, kung di ka basa sa iyang pulong, di ka makigusa sa Espiritu, magkauga ang imong Kristohanong kinabuhi. Samtang magkauga ka, maduol ka sa pag-backslide. Hangtod sa di nakaganahang musimba. Musimba na lang ka kung naay birthday sa inyong pamilya. O ka Semana Santa o Kapaskuhan. Mauna lang imong pagsimba. Pero wala na ang kauhaw, kagutom, tingwa sa Ginoo. Munang katong 5 kamaalamong birhen, gitawag sa Biblia, nga maalamon kay ilang nasabtan ang importansya sa ilang lana. Now, atong butangan ni siya og konteksto. Ang lana, kisa sa inyo nakasabot ang sa oil. Sabot man taglana no? Sugbo gud ta. Gikan gud ta sa word nga sebo. Sebo ng atong original term gigamit tungod sa abundansya taglana sa lubi. Mo na ang luduluim di na gyud nagmugna sa ilang factory tungod sa kaabundansya nato sa mga lubi. Mo nang gitawag tag sebo. Bisaya man ta, Cebu. So mo na sinugdanan. Now, kung atong balikan, bisag unsang lana kung wala sa sudlanan, way gamit. Kabantay mo na? Kinsa mo nagluto mo unya ang imong lana gikuha nimo sa lubi diretso. Di man, pagawson man palutawon mo gina nimong lana sa lubi unya ang virgin oil ana mo'y imong gamitong lana. Simpleng proseso. Now, ingon ang Biblia nga ang danghag nga birhen, ang ilang dala, ang ilang lang suga na ilana. Pero ang maalamong birhen na ay laing sudlanan sa lana. But pasabot, ang lana mapuslanon lamang kung naa siya sulod sa panudlanan. Ang suga, gitawag sa Biblia nga, Psalms 119:105, ang pulong sa Dios. So ang lana o ang suga mao ang pulong, ang lamp, the Word of God. Mapahimuslan lang sa taong nangita niya kung isulod nimo siya sa suga o sa lampara o sa iyang panudlanan sa suga. So kung ang lana wala mabutang sa iyang container, dili na siya mapuslan. But pasabot, kung ang lana ibutang nimo sa usa ka dapit nga walay containment, dili siya mapahimuslan. But pasabot, kung ang pulong sa Ginoo gihatag sa Dios, unya naay pagpanglihok sa balang espiritu, unya wa nimo siya gikonteksto sa pulong sa Dios, dili nimo mapahimuslan ang pulong sa Ginoo. Mao na ang mga tawo nga naay quote-unquote spirito, quote-unquote gikan sa langit, nahimong mga kulto, nahimong mga espiritista, nahimong manalagna, nahimo silang mga miriko, nahimo silang albularyo, nganuman. Kay wa man gibutang sa panudlanan. Ang panudlanan mao ang pulong sa Dios. So, atong klarohon. Bisag unsang lana, kung di nimo ibutang sa panudlanan, dili mapahimuslan ug sakto. Mao na ang pulong Word of God, when you have it in your life, then the move of the Holy Spirit comes. You put the Spirit in context to the Word of God. Di gyud mahimo nga pulong nya espiritu lang. Kinahanglan the Word and the Spirit. Kay gisulti sa Isaias, gihatagan siya sugo paagi sa Ginoo ug sa espiritu. So ang lana mahimo lamang siyang nako, lapaw na day ko. Sa oras na ninyo, akong nauna 8:00 pa.
Ha? Diyos ko, Kuryo Cosmetics. Sige, di na po ko kahuman. Una pa lang, Diyos ko. So, ang mystery sa lampara, sa birhen nga atong gibasa, nagmugna kanatog panabot, nga kung ang pulong sa Ginoo, mawad-an na kaglana, di na ka mapahimuslan. Kung ang lana lang, nga way pulong sa Ginoo, di po mapahimuslan. Kinahanglan ang lana o ang pulong, ang spirito, ang lana o ang pulong, magkuyog gayud ka na, aron maghatag ka na og kaayo ngadto sa katawhan. Ay nako, 6 pa ka pages. Lord, hatagi miglana. So ako sang tapuson diring dapit kay di ko ganahan ang inyong pamahaw maabot na pong paniudto. Yang paniudto mahimo na pong panihapon. So diri sa tamo hunong nga ang lana sa Ginoo nga gitaganan niya para atong magamit kinahanglan sulod sa pulong sa Ginoo. In context gid na. Kay kung imo nang pasagdan, dili na siya magamit nga maayo nga kahimuan. Now, wa mo muhunong lang ko diri no. Wa mo kabantay pila ang edad ni Jesus usa siya nagpagamit og nagministry? Pila edad? 40. Klaro, 30. Kay 30 years old nagpabautismo siya kang John the Baptist. Di siya John the Pentecostal. John the Baptist kuno. Ingon tong mga taga-Baptist. Gibautismohan siya after 30 years. So for 30 years, unsay may ngalan ni Kristo? Jesus from Nazareth. After siya mabautismohan, gitawag na siyang Jesus Christ. Igsuon ang Jesus, di na unang pangan, ang Christ, dili na apelido. Mayong buntag. Ato lang klarohon. Ang Kristo, buot pasabot ana, the Anointed One. Munang na mga simbahan, gitawag nga Jesus Christ, the Anointed One. So, ang word nga Christ, resulta na paghuman sa iyang bautismo. So, sa 30 years, nabuhi si Jesus as Word of God, pero wala pa siya naglihok sa banay, sa komunidad, hangtod ang bautismo mahitabo. Kay paghuman sa bautismo, paggawas mo ang bautisa sa tubig, dito man niabli ang langit, ug nisulti. Ug ni kunhad ang balaang espiritu ngadto na kang Jesus. Didto na gipadayag ang pagpili kang Hesukristo. By the way, si Kibuloy igsuon, walay naabling langit pagbautismo niya. Ug niingon ang amahan, you are my appointed son. Wala. Iya ra to igsuon. Kaya ang problema mo gud sa pastor, kung wala na bitaw labaw, mahimong Hesukristo. Ano yung problema? Munang kinanglanan, tanang pastor, nagilabaw. Para yung makabadlong. Kumutipas na siya sa dapit nga ngay niyang ihunong ang iyang sayop nga pangunahuna. So, laktod nga pagasturya, ang lampara, importante para na kay suga, pero ang balaang espiritu, importante para makahatag og padayon sa imong suga. Kung ang lana wala sa sudlanan sa suga, dili mapahimuslan. Pero kung ibutang nimo siya sa lampara o sa suga, dinha na nimo makita ang mabuhi. Besides, so mo kabantay, kung ang, di ba, naamanay, unsay tawag ana nga kanang pabilo o bilo ngata sa suga. Kung wala na ilana, unsay may tabo sa pabilo? Mapaong, madugmok, nganuman, kaya wa may lana. Mauna nga kinanglanon jud ang lana, aron ang pabilo, ako nag-imagine ko na bata pa ko, nganong kadugay aning lamparaha, di magyud madugmok, mapaong ning iyang tila, nga nagkayuman, tugod na sa lana. Ang lana ang nihatag og kusog sa pabilo, aron ang hayag dili mapaong. Daghang mga pasumbingay nga atong masabtan tungod lamang sa napulo ka bired. Pero ipasubot na kay igsuon, muna kung naay bala ang espiritu maglihok sa ato, na ipakita ipadag ang Dios, ayaw badlunga. Maminaw ta sa iyang pong. Dili man sa mutipas sa pulong sa Dios. Ug tanan nga ni adiri mosulti og. Amen. Amahan sa langit, salamat.
naghinahinay mig sabot sa imong pung, pasabta kami aron makaabli mi sa paglihok sa Espiritu sa among kinabuhi. Salamat sa imong paghigugma, alang kanamo, ikaw Dios, ang among gustong makit-an, makaplagan sa katawhan sa ngalan ni Jesus o ang tanan musultiog. Atong papakan ng Ginoong Dios. Hallelujah. Pasailu at ano nga naman eh, magginako na human, nag-ampo jud ko ganinang alas 4 humanon jud nako Lord para makapadayon ka susunod. Pero una, lisod magud natong paspason kay dili niya makuha ba. Na imong tapad. Pasailu si pastor kay hinay mo tudlo. Amen. Pastora, let's go in prayer. Praise God. Sige Na natay dedication, karon ba ang dedication? Isa natay pagka karon ba to? O ma na ang papel ma. Dugay-dugay na ta wala ka tugyan sa Ginoo sa usa ka anak. So karon kapuntagon, akong tawagon si Bethany Gia Agustino. Anak ni Reynold o ni Pebelin Agustino. Wow. Ni adto sila no kani si Renald amo nang murag kapamilya. Nag-work na siya kang Sandro kapamilya gyapon og si Belen nag-work po na sa amo kaniadto. Nagkita man ilang mga mata. Wa nagyug nagbuwag. Og salamat sa Dios karong kabutagon atong itugyan si Bethany Gia. Akong tawagon si Juby Kabungag, Jerome Danyo, Mirna Baitit, Janice Maghanoy, Archie Agustino, Jose Nudnud. Wow, karon pa ko nakadungog ani. Sandre Po o Sandro Valens. Sandre Po. Ang maninoy. Ang mubayad sa panamahaw. Duha ni ilang anak, ang inaanak po ni Isha ba to, Chanel? Ang panganay. Si Isha o si Chanel. Inyong duha. Oh, nakabayad ba mo? Daigo ng Ginoo sa kamaayo sa Dios. Manindog taigsoon atong ampuan ang bata na si Bethany. Sa mga maninoy, no? Gipili mo tungod sa relasyon. Okay? O nakita nila sa ilang pagbati nga dako mo og role para sa pagtubo sa bata. Kaya na sila nakita nga makatabang sa bata ug sa inyong relasyon. Ug tungod ni ana mo na gitong na nato nga sa Tagalog pa kinakapatid, inaama, iniina, tungod na sa relasyon sa bunyag o pagdidikar sa bata. Wala na to gibunyagan ng bata kay si Kristo na bunyagan 30 ang iyang Pangidaron. Apan si Jesus sa iyang pagkabata gidala sa templo ug dito gitugyan, gidedikar sa Ginoo. Mo na atong gibuhat karon. So mga maninoy sa panahon nga kulangon ang inyong plite, ayaw kabalaka na ay Ginoo. Naamoy role sa bata sa ilang pagmakabadlong mo, naamoy katungod ni ana. O kung makakita kanak dito sa imong ninong Sandre, ayaw gyud kalimot. Ready 24 hours, okay? O sa mga ginikanan atong iduol nga naa sila'y panalangin sa Dios sa tanang panahon. Amen? Atong ituyad atong kamot sa atubangan. Amahan sa langit, ania karon kami naghiusa sa pagdidikar sa kinabuhi ni Bethany. Ikaw Ginoong Dios ang mupanalangin, muhatag og kusog, muhatag og kaalam og kabugaton sa pangalagad sa Ginoo. Hatagi ang iyang mga ginikanan og saktong panginabuhi nga makatagbo sa iyang tanang panginahanglanon ug magtubo sa Ginoong Dios nga walay kulang kay naa may Dios nga among gialagaran. Ug sa iyang mga maninoy ug maninay among giampo nga mahiusa ilang pamilya para sa pagtubo pagdako ning bata. Ilang mahatagan og sakto nga giya, sakto nga pagpamuypoy kung kinahanglanon, pagbadlong kung kinahanglanon. Apan ang bata magtubo kanay kahadlok kay naay mga taong nagmahal kaniya. Amo siya rong gitugyan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ikaw ang maghari sa iyang kinabuhi sugod karon, himsog nga panglawas, himsog nga pangunahuna sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Yay! Congrats maninoy. Mga maninay, salamat sa Ginoo. Praise God.
Boss, mayong buntag. Praise God. Nal. Katong mga mo graduate sa training at Papirmahan na katong lang buhaton niya. sa 9:30. Unsa mo lakaw? Amo na mga kapamilya. Si Renal grade 3 pa na nasa Mumbalay. Si Mama ang nag-raise up niya. Nya balhin balis ako maigsoon karon na siya kan Sandro. Si Belen Samua nagkauban gyud sila. Okay. By the way, ang training nato, humana naman tong training sa 9:30. Mother Kit, next week na kamo join. Mag-graduate sila karong 9:30. Katong mga nipasa sa exam, kanay anana ta exam. Unya, magsugod na sa tag-training next week. So, please join the training next week, 9:30 sa buntag. Simba mo sa 7 o'clock, unya training sa 9:30. Okay, taas na to atong mga kamot. Abba Father, salamat kaayo sa deliverance nga mong gihatag sa imong mga katawhan. Salamat Lord sa kaayuhan. Salamat sa balang espiritu ug sa pulong sa Ginoo. Yan po nako Lord nga imong katawhan sa ilang paggawas. Ikaw magapanalangin kanila. Ikaw magapanalangin bisan pa sa ilang pagmamauli. O this week ikaw magapanalangin sa ilang pagpanarbaho. Salamat nga padayon sila nga makat-on sa imong pulong, magmahal sa imong presensya o sa imong espiritu. O Lord, mapuno sila sa balang espiritu o sa pulong sa Ginoo. Father, salamat nga ang kada usa magamaong mga disipulo ni Kristo. O kay sila mismo mga disipulo ni Kristo. Panalanginin sila sa tanan nilang buhaton sa ilang kamot. Salamat sa mga transaction nga mag-close this week. Adunay mga business transaction, Lord, ang mga kinahanglang maningil sa mga ilang goods, Lord, makasingil sila, Ginoo. Bless your people, protect them from the wiles of the enemy. Thank you that they're growing in the knowledge of your word. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Okay, igsuon kung nakay first time nga gidala, diri, first timer, palihog ari lang diri. We have Sister Shilo to meet with the first timer. Napakay bago nga kalag nga gidala, ari lang diri. Salamat. God bless you.